Ginoong Jesucristo, pinaagi sa tulo ka adlaw nga naghiga ka dito sa lubnganan. Imong balaan ang mga lubnganan sa tanang nagatuo kanimo. Ug bisan pa ang ilang mga lawas naghiga sa yuta. Nagsalig sila nga sama kanimo, mabanhaw na gihapon sila. Dinining lubnganan hatagi og malinaw pahulay ang among igsuon. Ang tuod niyatong adlaw, kami sa ikaw ang pagkabanhaw ang kinabuhi. Mubanhaw kaniya nga manimayaon. Niyatong adlaw, makakita unta siya sa kahayag sa imong atubangan. Ginoong Jesus, ina sa kinarian, diin na puyo ka hangtod sa kahayag.